everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Kagulkul sa Rihas. Alas mulay. Naigo ka sa putaw nga pilya sa bagos. Kuyapan ka lagi. Pweh! Uy, naunsa ka diha? Kalit pala kagkatawa na buwag ka? Naibuot lang ko, Warden, agaw na. Sa unsa? Lahi na magid kayo nga akong trabaho karon. Kani adto, tigbantay ko sa mga binilang ko. Pero sukad nga ikaw mo'y nahimong Warden, at ako anak ikalainas kung kinabuhi, uy. Mao ba? Ha, sama karon, ha? Inay unta ko karon magmonitor sa mga inmates, isip jail guard. Pero niya, nagtimbang og nagputos ko ng mga pakitis sa buhok. Bangag sa ilong. Agaon, sa iran tikang daan, nga nahurutan ako putos ang tanang butang. Kung madispose na kanasod sa bilangguan, wala niya tayo butang, mao ba? Maugid kayo agaon. Butang nga dili ko gustong mahitabo. Kay mawad ang tagnegosyo. Gawas pa na. Unsa pa man, Warden? Musamot ka na kang buang sa silda. Jail officer si Rapio. Tol kay maburyong ang mga taong adik na kayo. Magpangita na sa butang. Ugway makita? Turintoy yung utok. Mura da isturing. Maturiring yung utok. Bangag sa ilong. Pasdig, ni anak ko. Nganong gahila ka man. Migunit ka sa imong tiyan. Ano? Naunsa ka? Pasdig, ayaw sukmaga ang busyad mong tiyan. Ayaw! Ayaw, Pats! Ayaw sukmaga ang imong tiyan. Mapitahan ang bata! Hapit ka na mga anak! Naunsa ka ba? Ayaw! Di pwede. Di ko musukotan. Ayaw paghilak. Kay di anak ko. Yan naman sa nakang pagkaon. O niya, dawata partsning o. Sige, kaon. Kaon yun. Kung inom ni ining priskong gatas ha. Maayo kayo na nimo. Hilapin na sa bata nga na sa imong sabakan. Abi nimo, nagkita mi si Rina. O nangutana siya ba nimo. Matod niya, pinangga kunota niya. Pinangga sabto na to siya, di ba? Gitrapuhan mo sa imong mga gamot ang akong luha o mitutok ka na ako. Parsley, maayo ka na ba? Ha? Maayo ka na ba, Parsley? Abangas ka. Ito, pangluhat ko, abi na ko, maayo na siya. Aban, di ko bag okay na kada. Sige, kaon pa. Kaon yun. Pagbusog yun. Di maayong magkutman ka. Doon na unta ko nindot na balita para nimo. Abili mo, di na kay limpya butas ang akong buhaton unya. Kundili, magnegosyo na kuning. Punon ko sa paninda ang atong kariton. Unya, diha lang ko sa gawas nining abandonadong building maninda. Aron sa ingon, mapatayan tanaka og tarong. At timanulti kaning, ganahan ka ana, di ba? Tando pa. Pura nakasabot. Pero abi ni mo, Patsning, di na unya ta maglisod pa. Ilabi nas pagpadako sa bata. Kay niya naman tay dagang kwarta. Na ako'y kwarta.
ug nakasiguro ko nga kining tanan gikang gyud ni Pasrina tungod kay siya lang ang nagakos nako karong adlaw. Pinangka kita ni Pasrina pero diin man ka kikaning maong kwarta nga gihatag ni Pasrina. Nganong daghan man siya kwarta. Mga pangutana nga si Pasrina lang ang makasabot ug makatupag ni ini, Pats Nining. Tando ka na sab. Ikaw, gyud. Ato di ay Pats Ning. Ayaw kabalaka ng bata nga imong ipakatao niya. Kay sutihan ti ka. Bisan pag may sama siya nimong nalisuan sa pag-isip, ipaniguro ko nimo. At timanon o pangkaon ko gyud ang bata. Sama sa tinuod kong anak. Sama ni Pasrina. Kasakit sa akong kalamot. Ay, okay, nagkamatmon ka na. Nagkamata ka na di ay. Maayo. Sa polis, nag-inom na sa siyang pino. Punasan siya. Wasay sabot. Permigat siyang ingon ini. Ay labi na kung kameran duwa din sa kwarto. Rina, Sa polis, nasayod ka na siguro kung unsa yan ang gibuhato na ko. Unsa no? Ilabi na kung ingon lang ko. sa polis. Kita ka na nagbitay? Sige dayon. Aron mawaning sapot ko. Pagdali. Sir, nakatog na ang demonyo. Papan may tabo ang tanan. Pero na lang. Ano man ko? Ano? Mga kauban! Mga kauban, pagmata mo! Pagmata mo! Tabagi ko ninyo! Tabagi ko! Bungot! Daot! Dali dire! Pagdali mo! At tuwaan ninyo sa diling na mananabang! Mga nak na siguro dinig! Lalayon ba kayong ilaw? Yung puso kayong uwan ka. Pagtaksi lang mo! Uy! Punta kayo mo sa kailan ko. Sabi ni Urasan, isulit ka sa Gusto taksi. ko! Dali! Tabagi ko ninyo! Ikargat ang dinig sa kariton! Aron! Maniuon ta ang kariton! Pagdali! Itaw mo! Yan ang yawi! Lalangan ninyo kanina! Dalihan ninyo! Dali! Itaw mo! Hala, kinunubigan na siya. Mga nak na gitna. Dali ni! Sakay na yun sa kariton! Ikargat na yun siya! Dali! Nana mo! Madali na!
Gusto ka rin atong ibuhat akong? Ni atas gawas ninda kong gate sa City Jail. Nagpauwan. Oh, nag-raincoat tinuon ta. Pero tarong ka ning atong gibuhat nga kadlaong dako ni ata din eh. Bangag sa Pasinguan. ilong. Mag-unsa mata din eh. Masayod karon. Lao naman oy. May samot nando ka ako nga may bundak ang uwan. Mag-unsa pa man ta din eh City Jail Warden. Miduyog. Miduyog ka na ko ang panahon, jail officer si Rapio. Miduyog ang panahon. Ni bundak maganing uwan Warden. O Miduyog. ka na ang gikalipay ko. Tungod kay ang pagbundak sa uwan mo'y timaan sa pagbanla sa mga lama o tunog nga atong gipaabot. Kalam ato agawon. Uy, sa mga tugnaw. Lisod tugarong. Agawon. May truck na nagpaingon din sa City Jail. Masayod ka na karon sa kong sorpresa nimo. Ha? Mihunong sa tungtubangan ang trailer nga truck, Warden. Kinsa man na sila? Masayod ka karon. Ana, katulog ipaw, gipasig ang headlight. Timaan nga sila na bangag sa ilong. Mao ba, Warden? Sige na, si Rapio. Sige na. Pabili na yun ang nakong gate ining City Jail at magkasud ang nakong truck. Bro! Bando ni Warden! Ablihin na yun, dakong gate! Ablihin na yun ninyo, dakong gate! Pagdali! Parsney, ayaw na pag-utong ha. Gamay na lang pag-antos, gamay na lang. Diyos ko! Diyos ko! Ay! Taplita sa siras! Pagdali! Hunong mo! Hunong! Ginoo ko! Maganak na ginagawa. Wa ko basta yun. Wala ko'y mahimo pa. Ako na lang yung panakon si Bart Nining dinhis ka riton. Di ra pa ko kabaong mo pa anak niya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.